Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga maghatod sa labing dagku'ng mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Mga sinakong bugas, dilata o uban pa mga basic needs alang sa mga apektado sa bagyong Rolly dito sa Bicol Region, gipadaan na sa Police Regional Office 7 uban sa Philippine Navy o sa UPAB. Apan diangan-angan lang una ang pagpatabang sa clearing operation sa usa ka katus ka mga pulis gikan sa Central Visayas. Kini aron nga mahatagan og pagtagad ang pagtigom sa mga hinabang nga alang sa mga nabiktima sa bagyong Rolly. Ania ang report. Kini ang 500 ka mga sakong bugas nga gipangkarga sa kapulisan sa Police Regional Office 7 ngadto sa barko sa Philippine Navy alang sa mga grabing napiktuhan sa Super Typhoon Rolly sa Bicol Region. Gawa sa bugas, anausay niripak ng daan nga food pack nga gilangkuban sa mga dilata, noodles, tubig ug kagamitan sa pagluto. Sumani Police Brigadier General Albert Ignacio Ferro sa PR7 nga pasiuna pa lang kining tabang. We would like to thank the overwhelming support sa atong mga kaigsunan diri sa Cebu because much of the donation are also coming from mga kanang mga private people from the Cebuanons. Katambayayong sa programa sa kapulisan ang Philippine Navy, Office of the Presidential Assistant for the Visayas o pribadong individual nga mihatag sa ilang ayuda. Miabot sa kapin sa 1 ka milyon ka pesos ang kantidad sa mga relief goods nga napadala ngadto sa Bicol. I hope, let's hope and pray that it will not affect the journey of our ship. We are sending 500 sacks of rice in our partnership with Cristina Lidino Foundation. Thank you for making this possible. Samtang ipadayag sa Pangulo sa Kapulisan nga wa lang una palargaha ang usa ka gatos ka mga pulis nga motabang sa clearing operation. Gipatutukan una ang pagtigom sa mga hinabang nga magamit sa mga biktima sa bagyo dito sa Bicol Region. I was directed by our PNP that we concentrate on relief operation, while the 100 team that I already prepared was hold on standby. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Dakbayan sa Sugbo na nawagan sa mga Sugbuanon nga buhatag og hinabang sa mga napiktuhan sa bagyong Rolly dito sa Luzon. Sa Fuente Osmeña nahimutang ang tabang Bicol Operations Draft o Point din mamahimong ihatod katong gusto nga mutabang. Giawhag sa DSWS ang mga posibleng donors nga pagkaon og tubig lang unang itabang inay mga used clothings. Gawa sa may Fuente Osmeña aduna sa gimontar nga Draft o Point sa Cebu City Hall. Pero kaning para sa Bicol, dili na sa mo kuan mga immediate kuan nandiyo ang among kuan dawaton. Dako na kinang tabang para nato nga sa atong mga kaigsuonan sa Bicol. So daghan kayong salamat ninyo. Traffic Enforcement Agency Bandawi kung team may rekomendar nga pabalikon ang tanang traditional jeepney nga nagbihayaan sa Dakbayan. Samtang
series bus nga nakaligis og nagbisikleta nga misangpos kamatayon nini gi-impound. Si Chelo Valiana sa report. Giangko ni Arnold Maligon, Operations Chief sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue, kung team nga nagkuwang og bus nga makapamasahero karon sa dakbayan. Iyang rekomendasyon sa kagamhanan sa dakbayan nga tugutan na nga makabalik ang mga traditional PUJ. Ibalik usab ang unsa may daandang rota nga gisubay sa mga jeep kaniadto. Apan giangkon hinuon ni Maligon nga posibleng maglisod ang ubang mga PUJ tungod sa nag-ung-ung nga mga multahan tungod sa traffic violations. Wala usab sila masayod kung tugutan ba ang traditional PUJs sa dakbayan nga makalahos sa Cebu City. Plano nga mubalik nagbiyahe. Kung mubalik ang nagbiyahe diri sa Mandaue, same route gyapon, maor gyapon ruta sa una before pandemic. Pero nakarubalik, same gyapon. Samtang naka-impound na karon ang series bus nga nakaligis patay sa gwardyang na bisikleta. Nakahatag na usab og report si Maligon sa buhatan sa mayor kabahin sa mga naaksidente nga naglambigit sa series bus. Nanay figure gihatag namo sa executive director namo ni Atty. Jamal sa traffic. Then dili na sa kumatag og saktong detalye kay naghuwat pa mi sa kuan sa recommendation nila sa taas. Uban ni June Solon, Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Limitado lang sa 10 ka mga sakyanan ang tugutang makasalmot sa motorcade subay sa kapistahan sa Birhen sa Regla. Apan may ipahigayong overnight vigil alang sa Birhen sa Regla diha sa City Hall sa Nobyembre 11. Si Luan Mirondina sa report. Sa tigom ganihang buntag, tali sa kadagkuan sa simbahan sa Birhen sa Regla, Lapu-Lapu City Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission ug sa lokal nga hagamhanan. Gihanay na ang rota nga subayon sa tulo ka mga motorkada nga ipahigayon. Kansilado ang naandang Walk with Mary sa Nobyembre 7, apan imotorkada ang imahin sa Birhen sa Regla. Limitado lang sa 10 ka mga sakyanan ang makasalmot ug way tugutang mga pribadong sakyanan nga makakuyog. Gawa sa 4 ka mga sakyanan sa simbahan, mo-escort sa imahin ang taga-Disaster Risk Reduction and Management Office, CTMS o kapulisan. Kung pwede, they will wait for Mama Mary along the motorcade route. Then they will prepare altars para they can venerate and maybe wave flaglets na blue and white para baka social distancing gid ta. Subling imotorkada ang imahin sa Birhen pagka Nobyembre 12 nga manukad sa City Hall. Ang naasoy motorkada muhulip sa nakanselar nga fluvial procession. Sa alas 4 sa hapon sa Nobyembre 11, ipahimutang na dinhi sa City Hall ang imahin sa Birhen sa Regla alang sa overnight vigil. Ug pagka alas 7 sa buntag sa Nobyembre 12, andamo na kini alang sa ipahigayong motorcade. Sa alas 8 sa buntag sa Nobyembre 12, sugdan ang motorkada. Samtang ang Grand Motorcade ipahigayon pagka Nobyembre 20, diin ilibot ang imahin dili lang sa dakbayan sa Lapu-Lapu, kundi ilabang usab kini ngadto sa lungsod sa Cordova. Gitataw hinuon ni Mario Napole, pangu sa CTMS, nga way ipatumang road closure atol sa tulo ka mga motorkada nga ipahigayon. Apan iyang giangkon nga gawa sa crowd control, usa sa suliran ang mga drainage projects, ilabi na sa mga dapit nga maagian sa rota sa motorkada sama sa Matumbo Road. Sa pagkakaroon, one lane na lang ang maagian sa mga sakyanan kay kasamtangang may drainage project sa dapit. Full force akong iladlad ng mga taon labi na itong mga iskina. Although nasa'y mga barangay nga mutabang during sa motorcade. Samtang gibutyag usab sa chairman sa Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission, Cindy Chan, nga mamahimong makasalmot ang mga deboto sa Birhen sa Regla nga dili taga-dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan higpit nga ipatuman ang minimum health protocol ug i-regulate sa dakbayan ang gidaghanon sa mga vendors nga maninda. Within Cebu province ra atong gialaw because we are on MGCQ. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Kay padagano naman og balik ang mga traditional PUJ sa dakbayan sa Sugbo, ang kagamahanan sa dakbayan sa Talisay mihangyo usab sa LTFRB nga tuguta makabiyahe ang mga traditional PUJ gikan sa Talisay padung sa Cebu City og vice versa. Adunay live report si Fee Marie Dumabok. Fem.
Bob, kinihuman nga ganihang buntag pipila ka mga driver sa traditional PUJ sa dakbayan sa Talisay ang nituyo sa Talisay City Hall kini ro paghangyo sa mayor nga tugutan na usab sila makabiyahe diha sa ruta nga tabunok Talisay padung pasod sa dakbayan sa Cebu. 7 ka bulan na sukad sa pagigo sa pandemya nga wa makadagan ang mga traditional PUJ nga magbiyahan sa tabunok Talisay padung sa Cebu City ug vice versa. Hinungdan nga apektado ang panginambuyan sa mga drivers. Lagyan yung kalisod kaya pila nakabuhan kita Sunday ba. Yawa ba ilang yung pangita kasi gawasan yung pagmamasayro na mo. Gahapon ang mayor sa Cebu City ni pagawas na og executive order nga nagtugot sa mga traditional PUJ nga makabiyahe sa Cebu City. Umanusab ni uyo ng LTFRB 7. Dili lang ang mga PUJ driver ang nihangyo panlakip na usab ang mga manakayay. Kay bisan pa man sa presensya sa mga bus o sa mga modernized PUJ, apan alang kanila kulang ra gyud gihapon ang transportasyon ilabi na ang padung ug gikan sa dakbayan sa Cebu. May makalaw sa basta kanal sa isayan gud niya. Kami nanginhanglan may mangyawat may makalinhalin may nan mo tuhan gud mi. Ganihang buntag sila si Talisay City Mayor Samsam Gulias ug Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority Joy Tumulak ang nakigalayon dayon sa LTFRB aron pagkuha sa pagtugot sa ahensya. Kuningon sila na may mga requirements as far as LTFRB, LTO is concerned. So ako na lagi instruksyonan si Joy na ang gusto unta na ko mahitabo para di na to lisod-lisuro na to ang mga driver, maghimo na lang one-stop shop diri sa city. Panion si LTO, pariyon si LTFRB. Nabalaka si Mayor sa atong mga traditional PUJs nga wa makadagan. So willing kay siya nga mapadagan sa atong mga traditional PUJs dinhi sa Talisay. Kining ruta nga 4142 is kinig yung mga PUJ nga gikan og Talisay nga moadtog Cebu City. So muna nga amo ning gi-open. Adunay dulan sa usa ka gatos ka mga driver nga magbiyahean sa tabunok padung sa Cebu City ug pabalik. Bakigalayon sa ang Talisay City Government ngadto sa kagamhanan sa dakbayan sa Cebu alang sa maong katuyuan. Samtang gawa sa pag-comply sa magikinahanglang requirements gikan sa LTO sa LTFRB, siguro no sab nila nga mapaubos sa swab test ang mga driver ug mapatuman ang health protocol diha unya sa mga sakyanan ug sa mga pasahero ug sa mga driver. Bob. Dahil salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Good news! Wa na yung mga health frontliners sa tanang mga tambalanan sa Lakbayan Sugbo nga nagpositibo sa COVID-19. Samtang 47 na ka mga barangay ang COVID-free. Ano ang report? Sa unang higayon, wa na yung mga health frontliners nga nag-alagad sa tanang hospitals sa Cebu City ang nagpositibo sa COVID-19. Sumani Konsehal Joel Garganera nga una kining higayon nga COVID-free ang mga health workers nga naa sa 16 ka mga tambalanan, apil na ang mga government hospitals. For the longest time, nagitay mga kaso sa atong mga health workers nato sa matag hospital. Karon for the very first time, ako yato i-post. For the very first time, tanang hospital nato why nag-positive bisag usa. Okay. Health workers. Padayon usab ang pag-ubos sa kaso sa COVID sa dakbayan sa Sugbo. Gani usa na lang ang bag-ong kaso nga natala ni atong nakalabayng adlaw. Hinon adunay upat nga natala kagahapong adlaw. Samtang 47 na ka barangay sa dakbayan sa Sugbo ang zero COVID transmission. Bisan pa man ini, giyawhag sa IETF Deputy Chief Implementer ang katawhan nga dili mo kumpiyansa sanglit anaa pa man gihapon ang virus. Kini ilabi na nga tugutan ang makabiyahe ang kapin sa usa ka libo ka mga traditional PUJ sa Cebu City. Sa pagkakaroon, traffic na kayo. Just imagine the 1,300, no? But then again, I presume, ang atong task force, ad hoc na to diha, they are also, of course, it's not a question of lives over livelihood ba, no? Ilas ang gitanaw sad ang panginabuhian pod ni aning atong mga jeepney drivers. We need to be brief on how we could manage the
allowing the jeepneys, di ba? Jeepneys, and we'll see to it that protocols are observed properly because again, di ta magkumpiyansa ba. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Isip pagsunod sa kamanduan sa Department of Interior and Local Government, mayor sa siyudad sa Talisay, ni Mando na alang sa paghawan sa mga sidewalk sa Dakbayan nga nagkaalis sa agyanan. Ang report ni Pemari Dumapo. Kini bisan og wa pa kadawat ang City Hall sa kopya sa kamanduan gikan sa DILG labot sa road clearing operation nga sudan pagbalik karong Nobyembre 16. Gimanduan sa mayor ang anti-vending team ug ang City Traffic Operations Development Authority kon City Toda nga istoryahan og pahinumduman kadtong nibalik sa pagpamaligya og mga tag-iya sa mga nag-ali nga struktura sa sidewalk. Ingon man ang mga sakyanan nga patakalang og park sa daplin sedan. Kapasar man tani ana sa una diri sa City of Talisay, the same instructions akong gihatag while we want to clear the sidewalk of certain kanang nag-ali, ako lang giingnan sila na parehitong buhaton sa una that you have mubuyag ta but with the heart lang unta ang pagbuyag na dili ta makaabot og dako na konfrontasyon. Si Talisay City DILG Officer Liza Fernandez nitugan nga gipaabot pa nila ang kopya sa maong kamanduan. Apan siya mismo nakabantay nga namalik na usab ang mga gagmayng struktura daplin sa daan sa Talisay City. Generally, makita yun na to nga namalik yun. Human nga nalog-logan na usab ang quarantine status, ang DILG ang nimando sa mga LGU alang sa 60 kaadlaw nga pagpatuman sa road clearing operation. Labi na sama nining party sa Barangay Tabunok kan sa mga tawan diha na sa daan mga gikay kining sidewalk puno-puno na sa mga manindahay. Usa sa nibalik sa pagpamaligya sa sidewalk sa Barangay Tabunok ang pamilya ni Joan. Apan bisan og kapektado man sa kamanduan, andam silang musunod niini. Hinuon aduna sila'y hangyo. Hangyo lang yun, may nga, tagaan lang may gamay nga espasyo para makapaninda ba? Oba ni Renante Quiñones, ako si Pemari Dumabok. Balitang Bisdak. Subay sa US election, sayo pa lang sa buntag sa Nobyembre 3, nagsugod na pagpangabot ang mga botante sa nagkalain-laing polling places sa Amerika aron mubutar sa ilang eleksyon. Kini og ubang detalye sa report ni Lino Parone nga atoa manukad sa Rosemead, California. Pasado alas 8 pa lang sa buntag dihang naghinay-hinay na sa pag-abot ang mga botante dinhi sa Monrovia, California. Susama usab ang sitwasyon dinhi sa Rosemead, California, diin gipahigayon ang piniliay tali ni re-electionist Donald Trump and Joe Biden. Sa interview ni Norman Mascardo nga taga Bacoor, Cavite, kinsa 36 na katuig nga nagpuyo dinhi sa Amerika ug sa iyang mga anak, ilang gipasabot nga open lang sila sa kung kinsa man ang mudaog sa presidential elections. Si Mascardo o sa poll worker. Kuyog siya mga anak, hinabi na kong nganiha, pandili lang siya gusto magpakita sa video. Oo. I would say everyone know what's going on in Armenia. Oh. That's what I would say. People are so let's just hope for the better. Mm-mm. I don't care either which one wins, Biden or Trump. I don't care as long as I'm just hoping for the best. Sa gawas nga bahin sa Rosemead Community Recreation Center, makita kining pipila ka mga Asians nga nagdala og mga American flags. Mga miyembro kini sila sa grassroots organization nga hugot nga misupak sa Proposition number 16. Kay dinhi sa California, gawas sa pagpili sa presidente, gibutuhan usab ang mga propositions sama sa Proposition number 16. Ang Prop 16 gitan-aw nga discriminatory batok sa mga Asians. Our 16 is about 3 parts. First part is about the public education. Your kids may not go to UC University. One about the skin color, even they are not qualified. Okay, discrimination. Yeah, discrimination. Second about the government job. Okay. So, if this 16 parts, you're going to lose your job, and someone can take all your job, even they're not qualified, because they are calling the percentage of each population, and the survey for the government job. So, Nagpadayon ang pag-abot sa mga botante dinhi ug alas 8 sa gabi karong adlaw, Nobyembre 3, sirad-an ang mga poll center ug sugdan na dayon ang pag-ihap sa mga boto. Gikan dinhi sa Rosemead, California, ako si Lino Parone. Balitang Bisdak.
Relief and Rehabilitation Unit sa Cebu Archdiocese moabag sa rehabilitation sa Bicol Region og subang dapit sa Luzon nga apektado sa Super Typhoon Rolly. Samtang Mandawi City Police Office nagsugod na sa ilang tampo-tampo arong hinabang usab sa apektado sa bagyo. Si Chelo Valiana sa report. Pipila ka adlaw gikan karon mo pagawas na og circular letter si Arsobispo Jose Palma nga mag-awhag sa mga Sugbuanon nga tabangan ang mga dapit nga apektado sa pagkusukuso sa Super Typhoon Rolly. Gihulagway ni Father Charles Jaime, head sa Relief and Rehabilitation Unit Cebu, nga grabe ang kadaot nga nahiaguman sa Bicol Region nga nanginahanglan kaayo sa tabang sa mga Sugbuanon. Hinuon itandi sa Super Typhoon Yolanda nga daghan ang nakalas, sa Super Typhoon Rolly nakapangandam ang mga dapit nga giagian sa bagyo ug dalikayan ang pagkakalas ug daghang kinabuhi. Whatever means we can extend to the people there in Batangas and Catanduanes especially. Lakip sa pangandam sa Relief and Rehabilitation Unit ang rehabilitasyon na unya sa mga lugar. Aduna na nakaroy pasiunang sabot-sabot nga ilang abagan ang mga diocese sa rehabilitation sama sa ilang gihimo sa mga dapit sa Northern Cebu nga apektado sa bagyong Yolanda. Rapid assessment nga team, I'm waiting for their kay naamantay kanang Android-based nga GPS-based nga form. Samtang gipahibaw ni Colonel Jonathan Abella, Mandawi City Police Director, nga nakasugod na ang pipila nila ka police station sa relief campaign. Sagad sa ilang tigumon ang mga pagkaon ug tubig nga labing gikinahanglan karon sa mga lugar nga apektado sa bagyo. Ang unsa bay ilang mahipos, ilang itugyan sa Police Regional Office nga maunay mopadani ini sa Bicol Region. Kay ang kwan dito putol man gud ang access, so ang importante dito ang pagkaon ug ang tubig. So muna among gihangyo sa volunteer na manghatag sa atong mga personnel na much better food pack ang ilang ihatag. Uban ni June Solon, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gisuspenso ka kapitan sa barangay ng Alang Mandawi City, muapilar sa Office of the Visayas Ombudsman. Sa interview sa telepono, gipasabot ni Kapitan Patricio Soco nga nadawat na ng resolution sa City Prosecutor's Office. Gidismiss ang tulo ka kaso ang gisangat bato kaniya tungod sa SAP distribution. Matod sa Kapitan, na criminal aspect ang gidismiss sa Piskalya. Samtang ang administrative aspect mo iapilar sa Kapitan na base usab sa abiso sa iyang abogado. Nang hinaot sa Kapitan Soco nga mapalawman pa niya o paminaw ng iyang habig nga nalambigit sa mong kontrobersiya ang maong Kapitan. Gumikan sa bana sa iyang barangay staff nga nakip sa nakadawat sa SAP subsidy. Hinoon gipasabot sa Kapitan dihang nasayra nila nga gidili kini, gipauli nila ang 6,000 pesos nga kwarta. Command responsibility ang nakaigo kaniya, maong napahamtangan siya og preventive suspension. Giulit na niya ang kwarta sa City Treasurer's Office, giulit siyang bana. Nauli na siya sir ni atong May 20 niya. Nadawat niya ang kwarta atong May 6. Oo. Yeah, before na-file ang kaso. Bisan pa man sa sunod-sunod nga insidente sa pagpanglungkab ug pagpangawat sa dakmen sa Lapu-Lapu, crime incident sa syudad mius-us sa kapin 30%. Samtang Lapu-Lapu City Police, aduna na bag-ong City Director. Si Luan Merodina sa report. Sa case conference ganihang buntag, natuki ang mga crime incidents sa Dakbayan sa nakalabayng na po kabuan. Matod sa operations head sa Lapu-Lapu City Police Office, mius-us og 31.3% ang mga insidente sa krimen sukad niadtong Enero ning tuiga hangtod sa buwan sa Oktubre. Itandi sa susamang mga buwan sa tuig 2019. Kini bisan pa man sa sunod-sunod nga mga pagpanglungkab ug pagpangawat sa mga buhatan haduol sa Lapu-Lapu City Hall. Apan gitataw sa OIC
OC sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Colonel Arnel Banzon, nga lakip sa hatagan niya og pagtagad sa iyang paglingkod karon sa katungdanan ang pagsulbad sa mga pagpanglungkab sa CSWD, City Health, City Prosecutor's Office ug sa Parole and Probation Office. Lakip na ang pagpangawat sa Local Civil Registrar. Sa pagkakaron, parehong wala pay natumbok nga mga sospek ang naasoy mga insidente. Mag-meeting me with the my intelligence intel officer and the investigation and even the station commanders para tagaan na to ng pagtagad ang kanang butanga. Si Police Colonel Arnel Banzon mihulip na karon sa katungdanan nga kanhigihuptan ni Police Colonel Clarito Baha. Gahapon sa hapon, gipahigayon ang retirement honors ug turnover of command sa Lapu-Lapu City Police Office nga gipahigayon didto sa Police Regional Office 7. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Bohol, usa kay 68 anyos nga lalaki ang namatay gumikan sa COVID-19. Sa report kagahapon ni Dr. Cesar Tomas Lopez, spokesman sa Bohol Interagency Task Force, ang namatay nga residente tagalungsod sa Tubigon apan na-admit sa Don Emilio del Valle Memorial Hospital sa Ubay. Namatay siya ni atong Nobyembre 1 gumikan sa septic shock secondary to COVID-19 confirmed pneumonia. Siya na ang ika-11 nga namatay gumikan sa COVID-19 dito sa Bohol. Sa pagka-Nobyembre 3, ang Bohol adunay 559 ka mga kaso sa COVID-19, diin 127 ang active cases, 421 recoveries ug 11 na ang namatay. Napunan og usa ka konfirmadong kaso sa COVID-19 ang dakbayan sa Talisay. Hinungdan nga karon aduna na kini 11 ka mga aktibong nga kaso. Base sa gipagawas nga talaan sa Talisay City Health Office, ang bag-ong nagpositibo usa ka 26 anyos nga babae lumulupyo sa Barangay Mohon og mabdos kini. Gipaswab test siya ni atong Nobyembre 1 isip rekisito sa dili pa manganak. Sa talaan ni atong Nobyembre 2 na 992 ka mga kaso sa COVID-19 sa Talisay City. 883 nini ang nakarecover na o 98 ang nakalas. Samtang 14 ka mga barangay gihapon ang COVID-free. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mokapin sa 400 kamatimbangan sa Merkados Carbon ang nasakmit sa Market Authority kinigumikan sa mga kalapasan nga nahimo kay matud pa kasagaran tikasan o kuwang sa timbang. Nibahad ang Market Authority nga mohibog aksyon sa mga negosyante kung padayon sila sa ilang tinunto. Gikalakdang panggubon ang naasoy mga timbangan karong simanahan. Atong pasabot nila after a month nga atong ihatag nila isip moratorium aron marehistro gyud tanan nga wala ka-appeal atong on-site. Padayong giila sa otoridad ang pagkatao sa Chop Chop Lady diin adunay nakita nga putol nga ulo. Dili pa makasiguro ang kapulisan nga kabahin ba kini sa naunang napalga na nga lawas, kamot ug tiil. Hinuon gikatakdang ipaubos sa DNA process ang mga body parts. Hangtod karon wala pay pamilya nga nagpatimaw sa kapulisan aron maklaim ang lawas. Ipaubos usab sa cartographic sketch ang napalgang ulo sa biktima. Mao kini ang kahimtang sa atong panahon karong adlaw Miyerkules, November 4, 2020. Nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Rolly, samtang padayon taga monitor sa bagyong Siony ug ganihang alas 4 sa kadlawon gi-estimate kini nga nahimutang sa 700 kilometers east sa Basco, Batanes. Tropical storm category kini din adunay gikusgong hangin 85 kilometers per hour ug pag-unos nga moabot og 105 kilometers per hour. Hinay ang pag-irog niini sa direksyon na south-southwest. Dayo ra kini sa kayutaan sa Visayas, busa ang mga probinsya sa Visayas, ang Palawan, lakip na ang Kalayaan Group of Islands ug Occidental Mindoro. Makasinati ilang mga panagsang pagpanag-um nga tunas madag-umong kalangitan ug patak-patak lang na mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat labi na sa hapon ug sa gabi dala lang sa atong localized thunderstorms. Galang sa dugang impormasyon sa bagyong Siony, base sa atong forecast track padayon ning mupaduol sa Batanes ug Babuyan Islands
ugma sa gabi ug padayon kini nga mag-irog pagawas na sa Philippine Area of Responsibility pagabot sa Biyernes sa hapon o gabi. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website. Ug mao kani ang atong weather update gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan, kini si Netherlands sa Letrero Delphine. Daghang salamat. Dugang 20 ka mga confirmed cases ang natala sa Department of Health Central Visayas sukad kagahapong adlaw. Sa mga highly urbanized cities, upat ang nadugang sa Dakbayan sa Cebu, usa sa Mandaue City ug walay bag-ong kaso sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Tungod niini, miabot na sa 10,269 ang total cases sa Cebu City, 2,466 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug 2,562 sa Mandaue City. Sa mga probinsya sa Central Visayas, dugang 15 ang nagpositibo sa Cebu, samtang walay natala nga bag-ong kaso sa Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Tungod niini, misaka na ngadto sa 22,532 ang confirmed cases sa Region 7, 984 niini mga active cases. Misaka sab sa 20,201 ang recoveries human sa dugang 56 nga naayo. Dugang upat sab ang nakalas sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, samtang usa sa Dakbayan sa Mandaue. Sa Pilipinas, misaka na sa 387,161 ang mga kaso, 348,967 ang mga nakarecover na, 30,876 ang active cases, samtang 7,318 ang nakalas. Samtang miabot na sab sa 47,407,204 ang global cases. 31,609,661 ang mga nakarecover na, samtang 1,213,744 ang global deaths. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga kapuso, yung makita kining mga episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw sabang atong official YouTube channel GMA Regional TV o i-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan dinhi sa rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na ang nasa gawas sa nasod nga Kisayon sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro og 51 ka adlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.